Aaminin ko na nang di na puro ba. Para-paraan yan ka na naman. Yung mga tingin mo na yan. Pinangulong na yung oh, bukan ay. Yang bungay. Lang. Narisog ba? Narisog ba? Ano pa away? Lawig ko kay. Dito ako pagsiyan ko ang tubo. Kapit ko pumawig. Sakay ko, sakay! Di ako pasakay kay Sakay ko, sakay! Kuan Maning. Lawig naman ko. Sakay lagi ko kayo, buka kayo ko. Tawhana Ginoo ang paliging kapalahubog ni. Ah! Asa man day ka mapauli day? Dito sa kuwan. Bais. Karing hamo kayo sigurad ng init. Sakay ko, sakay ko. Magsuwe are balhin are. Ay sigurad ng init. Sakay ko. Tawhan, ulit kapalahubog ng tawhan. Sakay ko. Bye. Asa man day ka di ay? Sakay ko, bye. To naman ang balay nimo dito nya mo sakay ka. Pasakay mo nakakakaway? Dili man. Manglawig ako, manglawig. Hindi ko nang pasakyon. Manglawig ako. Kaya kung kuan to karabaw ron to napaki na ros init. Ay, sakay ko dito, no? Inigbalik na nako. To naman ang balay nimo Ay, dito. dili. Away. Ay, dili bay. Dili tama. Bay. Man Eh? isog mo mga kayo. Kuan ning balikan na ti karon agyon ra tikaw kay manglawig pa ko. Sakay, sakay ko. Dari sa manglawig pa ko. Manglawig ko. Ay, Di ko di sa ko. isog mo ka. Dili. Kuan ni saning manglawig sa ako balikan ra tikaw ron. Yeah. Buhay ba ko? Sabal naman ka isog nimo. Wala! Bagay! Jaga isog gini, huwag pasakay ang motor ka niya. Ano ba na lang? Layo pa ito nakawan ako. Wah, giram kitong motor ka niya itong tawanan ito. Bantay kita na ako. Bugil ko. May tawa na diri. Tulog naman eh. Balik ka isog ng tawa. Natulog ng tawa na balik ka isog ni. Sa akong pagsakay ni paghuyod ko ni. Tagam ning baling ka. Paghuyod na ko ni. Bali ni ka. Maldi itong kainom. Be, atrasan. Paghuyod. Paghuyod hagok-hagok ka dyan. Ako'y guma. Okay. Sulayan ng kaisog ani. Isog ni kayo ni. Tawa na ni. Isog kayo ni. Pinang makainom. Malito hong pagkatao ni. Lakta ni. Paguyod pa ni. Wala ni hagok-hagok. Di ni kamata kay subog kayo ni. Hagok ni. Hagok. Wala ni hagok. Pung. Oke, hagok na. Nah, pag-uyab na doon. Taripot ako dito. Ito. Matan.